mabungahong kagabhion mga kaigsuonan, no? Nakoy gamayng hisgutan ba may tungod sa mga panghitabo karon, no? Dili ni about sa Duterte, about sa Marcos, lahi ni about sa science ba sa end times, no, na magkadautan ng panahon, gubot ang kalibutan, no? Science na siya igsuon sa according to the Bible, to the Word of God, nga nagkaduol na pagbalik sa Ginoo. Pero naay sign sad ni Jesus nga iyang gisulti igsoon nga sa katapusang mga adlaw naay motungha. Unsay motungha? Mini nga propeta, mini nga mananagna, no? Propeta ang iyang gi-mention dito, no. So kabantay ko nga murag naani karon nga kana bitaw isi-isi lang nila ba ang pag-ingon nga nagingon ang Ginoo, giingnan ko sa Ginoo. Kabantay mo familiar, di ba? Unya matuman pod. O ako igsoon di ko against na kay ang Ginoo makigistorya magyud, no. Ako mutuo ko na nga ang Ginoo makigistorya, ang Ginoo mo padayag, pero bantayanan sana kay di man gud pasabot nga ang iyang gipredict tinuod na siya, no. Mao bitaw ningon si Jesus nga even the elect kuno bisan pa kuno ang mga pinili niya posible pag yun nga mailad ngano man nagsalig anang tagna-tagna. Mao nang ingon sila, pastor mo tuo kaning tawhana nga nakatagna lagi siya nga ako igsuon way di ko mo comment og yes, di po ko mo comment og no. Kay ako ang prinsipyo mao ni ang katong giingon ni Jesus. Ingon man Jesus nga by their fruits we know them, no. O dili ko mingog yes, dili sad ko mo ingon og no. Hangto dili na ko siya masinati, dili na ko siya makauban, dili na ko siya ma-experience ng tawhana. Kay lisod man kay mo ingon ko og yes unya posible man gud nga bisan ang iyang gipredict tinuod di gid siya mini gyapon siya ngano man ingon man ang balang kasulatan, ingon man si Jesus nga manunga ang mga mini nga propeta sa katapusang mga adlaw niya bisan ang mga pinili posible pa daw mailad kay tungod sa mga milagro nga iyang gi-performs, no. Makatag-an sad sila kay ang prophet mao man na mo predict man na in the future kung say may tabo, no, makatag-an. Pero ingon si Jesus nga apan sa bunga ninyo makita, no. Makita daw nato sa ilang binuhatan, sa ilang pagkinabuhi, sa ilang lifestyle. Makita ba si Kristo sa ilang kinabuhi, no? Kumusta ang ilang pagkinabuhi? Na-align ba sa pulong sa Diyos? Nagsubay ba sila sa balaod sa Ginoo, no? Anar na nabay alignment sa ilang pagkinabuhi nga nakapaymaya sa Ginoo, no? Kay mo ni akong giingon ay maghaning-ingon ako nga pastor kaila ganing tawana. Makatag-an lagi ni siya ba kanino kanino. So akong giingnan nga sila daghan kay bawo na ba mo daghan ba tag followers 221 plus thousand. Mao na nga di kalikayan na mangutana nako unsa daw akong komento sa propesiya ni kuan kay tinuod daw sa man ni ka tinuod. Ang akong i-reply ana ra gid nga di ko mo ingon og no or yes niya, wa ko muhukom kay mutuo mo jud ko nga naa na sila nung mutuo mo jud ko nga Ginoo makigistorya, ang Ginoo mo padayag. Pero na ako nagbase sa binuhatan kay ingon man ang balang kasulatan nga sa bunga makita, by their fruits we know them. So unya ra ko motubag og yes or no kung makasinati ko. Kay igsuon diha gyud na makita sa bunga. Bisag unsa ka sharp, bisag unsa ka accurate, okay? Accurate mo tagna. Pero kung wa pa ko kaila gyud kung kinsa siya, di jud ko moingon nga yes tinuod na siya, yes di. Kay gusto ko igsoon nga ako sang masinati na, no. Ang iyang pagkinabuhi, ang iyang lifestyle, no, ang iyang trato sa isikataw niya, no. Makita ba ang fruit of the Holy Spirit, katong love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Kay mao man na ebidensya, no. Naabay bunga igsoon kay sa bunga, sa binuhatan, sinultian, sa pagkinabuhi, diyan na to makita kung kana siya nga alagad sa Ginoo. Tinuod ba gina siya nga alagad sa Ginoo? Dili ba gina siya gitawag og false prophet or something like that, no? Kay in these last days manggawas na siya unya kung di ta aware sa word ni Lord. Niya nagsalig ta sa milagro, no? Nag-apas ta sa milagro, posible nga usa ta sa mailad. Mao nang biway sa mga igsoon. Amen. Usa ka gamayng pahinumdom. Ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless everyone.